Yay! Balong. Anak na. Tara. Istorya po ya. Tak ba? Guys, bukan kami, kawan. Impor guys, panulong na kamay oh. Sintak na. Galing. Guys. Medyo maliit lang man. Kapo guys. Lapu-lapong nahuli niya guys. Hindi si Magellan, si Lapu-lapo. Morgana tong nagkuano kaya ni binuang madugay nila oh. Yan. Ikaw na tani guys, dako kayong po, dua ka buhok. Dara oh, tapad sila. Pagay dito oh. Lalo ba? Awan. Oh. Dara dapag yun oh. Kuha niya oh. May magani guys. Eh. Nanukan na, nanukan. Sintak na mo niro. Hindi makaya, patakayang sintak. Ya, bungi lagi na. Oh, nah, buwan po guys. Ala na palus Yay. guys. Ay, yun. Kabukis yan guys. Ang ano, nangaibit mo ng lakawa. Mura na putas bungkoy, ano eh. Iwan ko ito guys. Ay, sila talaga. Uy, pakay guys, oh. Nah, mo ni sa gitawag ko buwan. Kanang sa ngalan ng isda bukod. Now,